Maayong adlaw kanatong tanan people of Oroqueta, people of Misamis Occidental. Kung din asa maabot ning ato ang video, asa maabot ning ato ang feature karon, din atong mahinabi ang tag-iya sa viral haunted manika nga si Vita. Kauban nato si si Ma'am Nati Larano. Ma'am, unsa imong experience sa dal nga si Vita? Akong experience niya. Well, maayo man to siya yun nga dal. Pero I wonder why, nga katong akong mga apo dito sa Binisilon, gipangtiawan sila. Tungod kay, ila naman itong i-disregard si Vita. Ila nang gibutang sa, pagkatang ilabay na nila dito na sa alad sa baboy. So, natingala ko dako kay ang taga kuan sana nga natong kuan nila si Suho nga nagkuan na nako kay ingon ana lagi si Vita ingko nga ay siguro gipantiawan sila tungod kay ila namang gibalibag si Vita pinangga biyato nako gikan dito Manila hinatag sa kong uyuan no idulog-dulog to nako sa Manila ayon natingala ko kay asa na si Vita nawala na ang pikas bukton then iyang mata kay mo close open pa man unta to iyang mata na kuan na murag na pislong unsa to dili na mo bang iyang mata na kuan na. Sa una ma'am kana si Vita nga naa pa sa imoa dili na siya ingon og kanang hadlok. Dili na siya wala na siya nang hadlok wala Madiskan nga pagkadal pa siya. Ma-describe ba nimo si Vita sa naa pa siya sa imoa? Oh, guwapa to siya iyang curly hair dayon ang iyang mata mo close open pa. Although dili na siya makalakaw. Di na to makalakaw na ko. Hitso pa ang iyang kamot. Maayo to, wapa na si Vita, oy. Kay curly hair, ang iyang buhok taman. Dayon, natingala ko, pag kuha na kay naupaw naman, nawala ng buhok, napislong ng mata. Kay wala ang buto na ko gidala, kay dalaga pabiya ko ato. Dayon, pagkamatay sa akong nanay at tatay, nihangyo ako magulang kay narawan sa luyo, niyan siya nga, be, ako lang dadoon ni si Vita sa balay. Ko, dada. Kay binangga po ito niya, inilisa niya, sanina, umabog ng sanina ng Vita, ilisa niya. Niya, pagkamatay niya, balibag-balibag, na di ito siya. Kana si Vita, asa man na nimo nakuha? Gikan sa kumuyuan sa Manila. Gikan sa imo ang uyuan sa Manila. So matod pa dili ikaw ang unang na nag-iya ni Vita nga ato ang giingon nga haunted manika. Dili. Dalaga pa ka to ma'am sa time nimo adto gikan sa imo ang angkol. Kinsa man imo ang angkol? Si Generoso Sereno. Generoso Sereno nga naag Manila adto. Siya mo'y nakapalit sa maong dal? Wala to gipalit, hinatag ko to sa mga American missionary. Hinatag sa mga American missionaries. Okay. Dili din na pinalit kay gikan man na sa imo ang American missionary angkol din. Ang katong imo angkol nakakuha siya ana gikan sa mga American na mga missionaries. Gikan sa mga American missionary kay once nga mga American missionary muumog na po ba muuli na sa ilaha ang tanang mga butang niya mo nang daghang butang akong uyuan kay ilang mang ihatag ni kay maayo man to akong uyuan god maayo man di siya tagaan atong mga Amerikano Ganun gitagaan man siya anak ni Vita. kay muuli naman sila sa Amerika Kay muuli siya sa Amerika din ang mga missionaries murag unsa man lagi himong handumanan ana or basta Gift ipangatag or yung mga tanan mga pangatag lang? washing gikan machine, mga ansa nila gikan din na si Vita sa Amerika. siguro Ang mga American missionaries ang gadala dayon kanang gihatag sa imo ang angkol kay pagbalik nila Amerika. balik naman sila How come nga naabot po sa imo gihatag po sa imong angkol pila ka years di ka nadto? tungod kay sa iyang balay gamay ra man iyang balay na puno man tong mga dal to mga sapatong daghan to mga kuan sa iyang balay so pag ato na kong Manila idulog-dulog to na ko sa Vita atong iyon akong uyuan niya be gusto ka ni Vita dadaan na pag uli na ko ay uno yan ko kay guwapa lagi si Vita Unsa yang itsura kung ma-describe nimo wala mo gud nato diri ang dal kay tuag Manila gidala para sa usa ka programa na pod.
nga i-feature si Bita ang sikat nga dal sa tibuok Pilipinas na kay haunted manika matud pa. Pero ang tagiya ayang experiences unsa may mong experiences si kwan si mong uncle unsa may mga experiences? Wala po sila experiences nga si Bita usa ka kana manghilabot, mangluo, kanang mutindog og kalit, ana dayon mahimong horror ang nawong. Wala po siya experience imong uncle. Sa time nga naapa niya tong dal nga ingon karon nga haunted manika. Pero sa imo unsa may imong experience ni Bita? Wala lang yun. Dili na si Bita mo bakod og kalit and manguhit ana. Wala gyud pod. Buutan si Bita sa dal gid siya. So na di battery na or unsa man? Kauna di battery to siya. Ayon mo lakaw. Then naguba na. Then mo pilok-pilok ang mata. Dili na to siya mulakaw pero close open pa yung mata. Ngano mo close open man ya kanang ituwad siya ana. Ana dito na siya o hikapon higdaon piyong buka niya mata. Pero katong mulakaw dili na to mulakaw pagdala na ko dire. Dili na siya mulakaw tong pagdala nimo diri, ma'am no. Mo siguro po tong gikuan sa kukuyuan gi mura po iyan na lang ipadaplin ba. Tungod kay daghan kay silang mga duwaan o mga hinatag sa mga American missionary. Maayo mo to akong uyuan. Then iya pong asawa kay maapoy cook sa mga American missionary. Ngano nabuwag man si Bita nimo? Kay naminyo naman ko. Pagkaminyo ni mong taga Oroqueta si Sir Oscar Larano diri sa Pines. Ngano mo mangi pahatag mo tos lain tong imong dag nako. Gibili na ko sa balay kay sa ako pa biya tong pagkadalaga. Gibili na nimo sa balay sa Aluran. Sa Abanisilon. Okay. Pagkamatay ni nanay ni tatay, iyon ako magulang nga. Dai, ako nang dadon si Bita sa balay kay wan di man ko kapikuan dire. O itong gidala niya sa iyahang balay. Pagkamatay na po niya, wala ko kay balo o gijunk dahil nila si Bita. Nilabay na nila dito sa alat sa baboy. Ikaluoy po sa dal. Silang ipantiawan to. Sa imong lantaw, naabagi kababalaghan sa imong manika. Wala gyud ko kakuan. Dili ka makaingon nga naagi kababalaghan ana. Wala. Pay ako wala gyud ko. Wala kay mga experience sa time nga naa si Bita sa imuha. Wala gyud, Wala. Katura kay giyagaygaan siguro to gila. Ginan siguro to. Kawa na kay kamot kay amo tugas sa kamot ato gidauban siguro. Then unsa na may itsura ni Bita karon? Presently. Karon og dili nimo siya antiparahan, maot yun siya tanawon. Ako man to siya antiparahan tungod kay sa iyang mata nga murag simag na ba nga nalahi na gid iyang mata. Dayon plus buhok po niya man akong kaluan kay yupawan lang ito sa mga bata siguro dito. Yupawan atong yun lagi itong pagmangkong isaw. Palitin na lang nag-wig tiya. Yan naupaw naman. Ikaw ganina lang, kaluan na lang nako. Pero sa imo ang experiences no, wala man pud ingon og na mga kanang kababalaghan sama nang mubakod, mangilabot, mangluok, sulod sila sa katre then ubalin sa pikas kwarto kay mao mo gani amo ang nakita sa usa ka programa nga hinaana si Bita. Siguro sa ila pong experience na nabilin dito. Kinsa man to silang naa dito imong mga apo? Anak sa magulang. Anak sa imong maguwang katong mga gipang interview, gipang istorya sa usa ka programa. Ako na po sa magulang. Apo sa imong ang magulang. Apo sa imong magulang sumahog ra gyapon nimo imong mga apo. Apo na po niya po na po. Kung mubalik si Bita nimo karon, imo ra ba gyapon dawaton bisag inaana ang itsura na ni Bita dayon. Gidungog na nga kuan siya kana wala mo kunan horror or na something haunted. Ana, dili mo ka mahadlok. Dili ko mahadlok. Matod pa sa mga nahinabi nga si Bita mangluok man gani wild na siya kanang manghilabot gid siya. Hilabot yun. Mo transform siya ginto dili maayo og nawong hadlok og nawong ana. So para nimo para nimo si Bita usa ka buutan nga dal. Pero sa time nga naani mo dili gid siya ingon og kanang haunted ana kanang wala manghilabot. Sa ato pa sa ila na dito nga nakapanunod sa maong dal. Sila na magipang tiyawan. Pero motuog gid ka nga naagi ingon ana. Ay mutuo po ko baya. Basta yagayagaan mo. Nago po yung espiritu ba? Bad spirit. No? Yung bad spirit. Kailan man yagayagaan po mo? Nagalabi kayo. Diyon sa pagigayaga. Aba,
basta wala na Kuhaan og makamot, ana, din binuangan, duwing-duwingan, or sa bana. Abot kay unsa kay ang yang nawong gani kay Naitom na. man una itom na. Matong ingon tong isa kapag umangko na ako nga. Tiya, ipaderma lang na tiya. Paderma. Mao lagi no. So may reaction nimo adto nga nakahibalo ka nga haunted doll ang imong giatiman nga manika. Ingko nga ay marisi sila giyagaan siguro na nila. Mora yung istorya. Giyagaan siguro na nila mananggi sa tanasan sila. Ay akong gikuan. Natingalan ako kay ningon naman ang taga-suho kung sugot ba daw kong interviewon. Kaya ako ba real owner kita as kuan kita kaya ako may ginalabita dire. Ingko okay raman kung sa inyong pangutana. Tubagon lang po na ko. Para to. Thank you so much kayo Ma'am Nati Larano ato ang nahinabi karon diri sa Pines, Oroqueta City, Misamis Occidental, the only doll in the Philippines nga mukalit ang daw tindog, mukalit og barog, mukalit og panghilabot mangluwag pero nahibalaan naman nato ang story matod pa ni Ma'am Nati Larano kung kamo na mismo muhusga ko tinuod ba na or dili. Pero ang usa ka kamatuoran nga tinuod yun, adunay Dios nga naa gamhanan labaw sa tanan nga wa tay angay kahadlukan. Once again, mayong adlaw kanatong tanan. This is your admin Jan Lim sa People of Oroqueta nga nakighinabi kay Ma'am Nati Larano karon kabahin sa viral doll, haunted doll nga si Vita. Mayong adlaw.